Good day mga kababayan ko, niyami, mga mag-uuma, mag-tour mi, padulong mi og Claveria. Mo ni programa sa agriculture para sa mga mag-uuma nga gusto nga eskwela og FFS o grabe nga oportunidad nga gihatag sa amo sa agriculture ug amo kaning gigrab. Pasalamat kaayo mi sa among technician sa among sa agriculture nga iya ming gitagaan og oportunidad nga sama niini gipili mi niya nga mahimong estudyante sa FFS. Ang FFS is isa ka programa sa agriculture nga gihatag para sa mga mag-uuma nga gusto mo eskwela, gusto mag-improve sa ilang pagka mag-uuma, ilaming tudluan gikan land preparation sa hangtod sa pagtanom, hangtod sa pag-harvest ug mao kanay ilang gitudlo sa amoa kung unsaon maka income og dako-dako ang mga mag-uuma ug usa ako sa mga nakabenepisyo nga makaeskwela sa FFS. Ang FFS ilang gi-offer sa mga mag-uuma with allowance per day og kana dako kay namo nga pasalamat sa agriculture nga gihatag kini sa amoa gawas nga kami ilang gitudloan ila kaming gitagaan pagyud og allowance per day ug after sa among graduation naa pagyud mi field trip nga gihatag sa agriculture ilaming ipagtuon og mga lugar nga wala pa namo naabtan ug ang napili sa tanan is padulong sa Claveria. Hinuon daghan ang nakaadto sa Claveria pero para kanako first time nako nakaabot ani niya ug na-amaze ko sa lugar sa pagsaka pa lang namo kani nga lugar is pasaka pa padulong dito sa daghan kaayo nga mga view nga pwede gyud ninyo nga adtuan. Ginhadayo kani sa mga turista, mga Pilipino o mga foreigner muanhin dinhiya og mostly nga naag nagpuyo dinhiya is mga kwartahan jud sila kay makakahimo man sila og mga resort nag-improve sa lugar napay mga native gyud nga mga Pilipino nga naa dinha namuyo pero mostly gyud daghan na gyud kaayo ang namuyo nga dili taga diri diri nga lugar o sama na ako na amaze gyud ko sa view nga among naagian kani pasaka pa lang ni wala pa gyud mi nakaabot dito sa kanang among destinasyon ug pasalamat kayo ko sa agriculture sa among technician nga si Ma'am Cherry Berganyo nga gitagaan mi niya og oportunidad nga makaabot ani nga lugar. Thank you so much agriculture ug sa tanang staff nga sa RTR Agriculture. Salamat kaayo sa oportunidad o sa inyong pagdala namo dinhi nga dapita. O grabe jud kanindot kaayo tan-awon sa pagsaka pa lang wala na mura nako og kanang nalula kay naa na jud mi sa tuktok sa bukid. Nindot jud kaayo ang pagkahimo o kanang nindot kayo ang amazing kayo ang pagkahimo sa Ginoo kay grabe kaayo nga lugar og improve pod sa mga tawo nga namuyo dinhiya og hapit na mi moabot dito asa kanang among padungan adto ko na mi dito mag snack or mamahaw ata adto mi sa Malagana Resort and Restaurant. Tan-aw nato dito guys kung unsa kanindot ang ilang lugar ug pwede ninyo sila adtuon dayuhon kay dito daw na ay sila'y restaurant, na ay swimming pool, na ay mga fresh nga mga gulay ug naapod sila for sale nga mga kanang plants, different plants nga naa dito ug pwede gid mo adto dito ug inigabot na mo dito mapakita na mo or nako ang lugar kung unsa kanindot og diri na lang siguro ko kutob guys for the meantime ako sa ni off kay murag kanang pasaka pa jud mi wala pa jud mi niabot ug salamat kaayo sa agriculture sa oportunidad ni inyong gihatag sa amoa. Salamat sa inyong pagdala namo dinhiya, salamat sa inyong pagpaeskwela sa mga mag-uuma para ma-improve pa ang among kahibalo para sa pag-uma. Thank you so much sa tanan-tanan nga staff sa agriculture sa inyong pag-guide sa amoa dinhi nga dapita.
ug mao kani first destination namo ang Malagana Resort and Restaurant. Og see you guys diri sa Kutob. Thank you so much.